Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Panausap kani. Mga igsoon nato ipadayon natong mapag-ampo alang sa kalinaw sa tibok kalibutan, alang sa kalinaw sa atong nasod ug labaw sa tanan kalinaw sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ug busa mga igsuon aron maandam ta alang sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol una kita sa atong mga sala. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay paglimod. Isugin ko sa ikaman na pininalaot minsanig lamang sa kayo. Kalulian mo na, O Ginoo akala, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan na akong gitaan. Kaluyaan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagbuot nga bitayon didto sa krus, ang imong anak alang kanamo luwas sa kami sa gahom sa kaaway, ug itugot kanamong imong mga alagad, nga makaambit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel, nga usa ka Parisiyo, ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tao, mitindog ug misugo nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labawng hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton niining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Teudas nga nagpagarakong tao ug may mga 4 kagatos ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tawo. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila
Kay kun kining ilang laraw og buhat, iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kun kini iya sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pay noon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labawng hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa, ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibaoran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Jesus o gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Sa matag adlaw didto sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo ug pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong ipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan, ang Ginoo maoy dalang panan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan, usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong ipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Paaputa sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalikon sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab gani. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw na ka o Ginoo. Human niini mibalik sa Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kayong tao kay nakita manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga sa Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw sa Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti na kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kun unsay iyang buhaton. Sa Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga bilig duha kagatus ka denaryo, dili paigo nga ipakaon ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada og duha ka isda. Apan mag-unsa man kini alang nining tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili niadtong dapita. Busa nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Diyos, ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salins sa 5 ka pan nga sipada nga gikaon sa mga tao nakapunog na pulog duha ka bukag. Sa pagkita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod sa Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, Kristo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, mayong hapon kaninyong tanan. Mga igsuon, sa atong pamalandong mangutana ta sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon or sa atong kasinatian, nganong lisod man mutabang? Kung sa may rason nganong dili ta makatabang ngadto sa atong isikataw. Nay mga panahon nga makatabang ta pero daghang mga igayon nga dili ta makatabang. Daghan og rason mga igsuon pero usa sa mga dakong rason mao nga feeling nato kulang pud ta. Or ang ato ang kapasidad, ang ato ang naa insignificant or dili kaigo, kulang, gamay ra kaayo. Mao nga usahay mayta kulang sa panahon, kulang sa bahandi, or kulang ko sa talento, sumaong dili na lang. Nakasuhay na mo, ana, di na lang, oy, kay gamay raman eh. Pero nahinomdum ko sa gamay pa ko, that was 1980, dito sa Mua sa Bohol, sa bukid sa Bohol. Nindot ka itong maong kultura o karon nawala na dito sa Mua. Unsa man tong maong kultura, kay sa Mua man gud makaadto mig merkado or palengke,
Kausar gyud sa usa ka semana kung naay kwarta. Kay maglakaw man og 12 ka kilometro. Pero ug naay among silingan nga dili makaadto tungod kay way kwarta. Bisag unsa ka gamay sa among isda nga mapalit, amo mang ihatag sa among silingan ang uban. Bisag bulinaw. Gamay hatag sa kuan. Kay wala ba to makaadto kuan? Or taga-agbuwad nga gamay. Kay mao man to. Kami mag-ihaw mig manok sa una. Mahinumdum ko, among bahinon dugay mi makakaon. Ngano man bahinon sa mga igsuon, usa pi makakaon. Nganong bahinon man ang usa ka manok, kay ang usa ka manok ang laing paa dito sa pika silingan gihatag, ang usa ka paa dito po sa laing silingan. So gamay na lang yun mabilin. Moto, tinabangay. Or magtinabangay sa dili pa ang kuan, nakutdan nag-asin, wa pay adlaw nga ating palengke. Magtinabangay, pangayog asin. Bisan gani kayo ba, kalayo. Pangayoon pa na itong panahon na. Mao na akong na-miss karon, wala na. Mga igsoon ko na ni Kristo, ang ebanghelyo na to karon, ang bata. Ang iyang gidala, gamay ra kaayo ikumpara sa 5,000 ka mga lalaki, wala pay labot ang mga babae. Pero ang iyahang 5 ka isda ug duha ka isda ug 5 ka tinapay nahimong significant. Kay ngano man, mga igsoon ko na ni Kristo. So wala pa mahitabo ning maong kining maong kuan. Mingon na si Jesus kang Felipe, asa tag ipakaon kanila. Mao tong mingon si Felipe, bisan pag 200 ka denaryo ang atong paliton, dili pa kaigo ani mga tawhana. Si Andres nga nakadungog, okay na unta, mingon siya day bata nga nagdag 5 ka tinapay, 2 ka isda. Pero gisumpayan po ni Andres, pero magunsa maning 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Mga igsuon ko na ni Kristo, dili ba sa atong kinabuhi, ing ani usab ta sa atong kinabuhi. Ang Ginoo, bisag unsa pa kagamay nga naa nato, kung atong i-offer nga kinasingkasing, even if how insignificant kanang maong butang, mahimong significant diha sa kamot sa Dios. Ang milagro mahitabo kung ang paghalad sa Dios nga naa nato atong ihatag bisag unsa pa ka gamay sama nining maong bata nga iyang gihatag og unsay naa iya. Di ba sa pagtinabangay makaingon ta mga igsoon ko na ni Kristo na dili magkulang. Hunahunaan ninyo katong time sa pandemic. Sa ako pa dito sa kinang gitawag nato og sa napakuda sign sa Tagbilaran. That was 2020, March 17 or 16, nagpandemic. Ako, ang mga seminarista, ako mo'y panahon ato, ako'y formator sa mga seminarista sa Tagbilaran. Ang among bugas, tagutluro ginakasako. 2, 3, naiusa na lang, nga mapunaan. Mao tong naguol kayo ko sa pandemic, kay unsaon naman lang, wala na tay bugas, ni ay mga seminarista, mga on. Pero mugtumog sa dili, mga igsoon ko na Kristo. Usa pa lang ka semana, gikan pag-lockdown, among bugas, miabot og 20 ka sako. Miabot og Abril, usa ka buwan ang milabay sa pandemic, sa pag-lockdown, among bugas, miabot og 40 ngadto sa 50 ka sako. Mao to'y among gipanghatag usab ngadto sa among pamilya, gipanghatag sa mga tawo nga wala pod naghinatagay. Ug gani diha po may daghang sudan nga naman among mga silingan didto mag-ihaw og baboy, ipanghatag na lang nila sudaghan. Kamo nakasinati ba mo adto nga naay daghang mga hinabang? Nganong daghan man? Nganong wala man magkulang tungod kay nagtinabangay? Bisag unsa kagamay itabang sama sa bata dinhi sa ebanghelyo.
yang gihatag ang tanan. Tanawa karon, nagtinabangay pa ba kahata karon mamalandong ta? Nganong na may gera karon? Tungod kay halos kitang tanan naghinakog na. Ako ni, why magbuot ni kay ako gira. Unsa pa? Sa atong nasod karon, ug wa pay mga kurakot, di taingani kalisod. Nganong naglisod ta, nganong nagkulang tungod kay wala na magtinabangay, nag-iyahay na lang. Mga igsuon, o saan ka pahinumdom, mga igsuon ko ni Kristo? Ang nabanhaw nga Jesus, miawhag kanato sa paghalad sa tanan ngadto sa Dios. Busa igsuon ayo kahadlok sa pag-offer kung unsay naa nimo karon. Tungod kay ang naa nimo karon, kung imong i-offer ngadto sa Ginoo, mahimong significant, even how insignificant sa maong grasya. Ug ipahinumduman ta karon, ang atong batang Jesus, bata, apan, dako sa impact gumikan kay siya mao Jesus yang gi-offer ang iyang tanan. Mao nga sa Malakayas 3:10 nag-ingon didto, ihatag ang tanan ngadto sa akong butika aron naay makaon didto, nag-ingon ang Dios. Suwayni matud pa niya, ug ipadagayday ko ug ablihan ko ang pultahan or bintana sa langit, ug ipadagayday ko ang tanang grasya nga imong gikinahanglan. Mao mga igsoon ko na ni Kristo, ayaw kahadlo bisag unsa pa ang naa sa imo karon, i-offer ngadto sa Ginoo, tungod kay kanang maong gamay nga naa nimo karon mahimong dako kung atong ipaagi ngadto sa kamot sa Dios. Viva Pit Señor! Palihog manindog. Diha sa milagro sa pagpakaon sa 5,000, ang atong Ginoo nagpakita kanato nga ang Amahan maghatag kanato sa tanang atong kinahanglan, ug moyon kita Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo, nga ang mga pangulo sa simbahan magpakita og samang kaluoy nga nag-aghat kang Hesus sa pagpakaon sa gigutom nga panon sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga Kristohanon musundog sa batang lalaki ug mopaambit sa unsay na panag-iyan nila ngadto sa mga kabos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga kabatanunan makakaplag kang Kristo nga maoy mutagbaw sa ilang kauhaw ug kagutom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton makadawat sa lawasnon ug espirituhanong panabang gikan kanila nga nagatiman kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkareliyoso o pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay natong minahal sa kinabuhi, makadangat na sa walay katapusang pista didto sa langitnong bangkete.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pabatia ang among mga pagampo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pag-ampo sa imong katawhan nga nakatigom sa paghalad o pagdawat sa gasang tunay ang imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nanta sa gidawaan sa karbisyo gikan sa imong mga kamut, alang sa pagdayo ug himayan sa iyang ngalan, alang sa nakapasulanas tibok na iyang santos nga simba. O Ginoo, dawata nga maluyon ang mga halad sa imong banay aron ubos sa imong panalipod, dili gayud namo wadon ang kinabuhi nga imong gihatag ug makadangat kami sa walay katapusang mga gasa nga imong gisaad. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Parasap ko ni. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayo ng Kristo Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang gayog mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakribisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya nga ang mga anak sa kahayag na himugso nga nasa kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan, nablihan pag-usab ang mga gangaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon. Ug ang amo nga kinabuhi na banhaw, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod nini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 na Ginoo, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Kay dunang nagaling sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Santos gadi ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mawang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha sa kalis, may pasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo og alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom
kanako. Kiniyang misteryo sa pagtuo, Luluwas sa kalibutan ka nagtubos karamo. Inaakit sa imong krus, kung pagkabalang luwas sa kami. aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang og moalhagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Layo ang among Papa, ni Alberto ang among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layusan ang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay imo man ang kaharian, ang kahugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaka ninyo. Maana sa kanimo.
Karon mga igsoon ato ipakita atong panaginigsoonay, panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Cordero sa Diyos, nga nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, na nagawag sa sala sa kalibutan, kaluoy kami at agi kami sa Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili lamang kalawat kalawat kanimo, apan ipangulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, O Ginoo, bantay pinagi sa makanunayong gugma, ang imong mga tinubos aron kami nga naluwas, pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, malipay unta sa iyang pagkabanhaw, kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Katilingbanong pangaliang at tukang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso dinhi nining mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sud-o kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among manghuna-huna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidiwayon nga ikaw magbuot.
Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang samong kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan samong isig katao, nga magtamay kami ingon sangay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog samong kailibgon pinagi sa mabinantayon nga kalibdong, pagdaog sa kahakog pinagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko pinagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok pinagi sa madasigong kakugi. Himoa kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaobsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudlui kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamilis sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan nga kami diliunta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug magalagad kanimo dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug kilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanimo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa mong kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ngamong kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inosara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Ug sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisok kamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo og makadawat kamo, pangita og makakaplag kamo, pagtuktok og ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong og sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himoa o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarug diha sa imong gugma, pinagi ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagruso nga Santo Niño, naghapa kami at tubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulupong mga kasing-kasing. Himoa nga among mga pagampo makatandog unta sa imong malumong nga gugma, sanglit madali siya sa pagkuluoy, ug gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdaig kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Salamat kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!